Yahak, pembeli sud. Uy, paano pwede ko ani kwarta? Kita kurde ko ba na sila gampaut? Kaya pang kwarta na ba'y tao? Kurang tao, wajud kwarta. Bawa na ko sa ka kwarta nga way kapoy. Mag-ilis yung sina man ang mura jud katuhuan daw. Beray. Kisi gede. Kita kaya berbuta-buta ba? Ayo kung lata. Hari lah kau dere. Ayay. Ini pahingon dire. Kami berparta na nih. Tay, dahil gamay kwarta tayo. Mayan lang ni mo, mayan lang na pagkaon mo tay. Salamat dong. One down. Hindi ka naman kwarta ng kapoy. Gila itong buwa. Badi, asam dito magsuri-suri ini. Unya, wamang ko'y kwarta. Dama ka diya. Nah, parihas kita. Kadali, pre. Kita ka to. Kibaw na ko, Badi. Kung unsa ang nasi mo una-una, parihas ta. Tana. Kani siguro daghan. Tingin nga buang ay. Sagbot, kaon og sagbot kay wa na mo magkasinabot. Lubi, kaog lubi kay wa na kaniya hatagig bili. Nakilala kita sa di ko ina. Bato. Kaon og bato para mo balik iyang gugma nimo. Ako'y binabala na Selhig. Kan aning silhig aron mo balik ang pagsalig. Tay sakit pre. Layo pa ta.
Laer ba niya kung tiyan? Bitaw pre, gabi nakapuya og lakaw. Naminod niya akong lubot og nilakaw. Init jud kayo. Daot siya akong panit. Naglutar ba ko? Ayun lang mo si reklamo. Wa man ko ning reklamo. Ngayon itom na kog nilakaw. Hindi ka na to. Grabe na kong puti ah. Mong kabuang. Kasi putiin mo. Imong mata. Sige, mga nung kay panginambog. Uy, kung maginambog nga akong panit mo ra naglabanos. Na, suga sa hangin niya eh. Maragog kong mapalid. Mamahuway sa ta. Turay, minute pa huwayan. Bitaw. Tana. Grabe naman yung mga bulit eh. Dali pre. Na may nakabutang nga bawal magsambay. Nya, nahadlok mo. Anong mahadlok man ta nga di man ta mo standby? Pahuway ra man ta. Bitaw pre. Dili ta dapat mahadlok. Tara, malingkod na ta. Sus pre. Ako mahadlok. Wa ni sa akong bokabularyo ang mahadlok. Bisa pag marintag iya diri. Bitaw pre, di ta angay mahadlok. What ay salig sa tong lawas? Basta pre. Ug na ako, dili mo angay mahadlok. Awag na mo badlong na toron. Irokon ko na murag kuto. Ano sa mo dia? Wa mo kita ang nakasuwato? Bawal magtambay. Dagko ni bata. Di mo ka ba mabasa? Kita tingin lang mo tay. Wa si Roy. Magura man ning itapuan kay pugaw kayo. Bitaw si Ray. Amo ra ning gitapuhan kay abog na kayo. Init na yung bangko desert kay mahalon kayo. Lagi sir. Amo ra ning ipasinawan si Ray. Grabe, induta. Mga pre, tarungan ninyo. Pasino pre ha? Kabisag magarasan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sikmahan nito. Lawayan. 3, 2, 1. Sige. Okay. Sige, 3, 2, 1, fight. Ayaw lagi mo si reklamo. Umay ko ni rekla. Sige, 3, 2, 1, fight. Sus pre, ako mahadlok. Wa ni sa akong bokabularyo ang mahadlok. Bukalan. Dito yung bibiyag. So, what's up mga eskalawag? So, thank you kano kay gumanyo lang taw among video. Yeah. So, ginaot nga nalingaw mo to mga eskalawag. So, magpasalamat din no. So, daghan kayong salamat mga eskalawag sa happy 1K subscribers. So, 1K na ta mga eskalawag. So, salamat jud kayo, daghan kayong salamat. So, dili patungod ninyo mga eskalawag. Dili ta kaabot ang 1K subscribers. So, daghan kayong salamat mga eskalawag sa inyong pagpadayong pagsuporta. Kung hinaot mi sa inyong pagpadayong pagsuporta mga eskalawag. So, thankful kayo mi nga sa inyong pagsuporta nga naa mo pirmi. So, amo pang ihatag among best mga eskalawag. Thank you so much. Happy 1K subscriber. So, mag-shoutout din mga eskalawag sa magpa-shoutout. So, shoutout din nila ni Rodilin or Denisa, Jeprox Idol Channel, Trisha May Mayon. Shoutout from Kanlimaw, Taboylan. O shoutout din ka Jerusalem Pindante, Rachel
Alvaro Siyang Dagandan. So shout out ninyo tanan mga Eskalawag. So salamat kayo mga Eskalawag. So sa katong wala pa dahil ka-subscribe, so please me subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga kabuuan. Taboy lang tabans, it makes you laugh!